Bulkan Kanlaon kanang atbang rabot kay ni sa amua mo ng kung ato mi sa amua kita kayo ni. So dili ta maka video nga to karon, diri na ta sa one mag video reaction lang ta. So mayong buntag kanatong tanan. So karon may natay video reaction mga par sa nahitabong pagbuto og usab sa Bulkan Kanlaon didto sa Negros mga par. Then dili sa ta sa politika karon nga para wa sa tay kanang video reaction sa politika ari sa ta sa atong bulkan nga ni boto sige ra nig balik og boto mga par karong tuiga kapila na kanini boto nya porte tang luuya nga to sa ang dito nagpuyo nga to sa duol ani nga bulkan mga pa puti na yung luuya sila nga to kay ang inang mga tanom anang dako kay damage ang ilang matanom mo to. Ako ipakita ninyo mga parang ano mga paro ang pagbuto sa bulkan. Pero giga tanaw no yun. Kanang na siguro ka nga to sa duol ba? Kanang actual guni mo siya nga makita. Mura siguro kag balisang siguro ka sa hadlok no. Pero ang mga tao siguro dito dapita mga par sa duol ani nga bulkan. Murag naanada lang sad siguro. Pero ang kita diri nga medyo di sa Cebu medyo layo-layo. Murag ngilo mo kita naon ig kanang bugwak sa aso ba. Ngilo ay tanaon. Unya kani nga bulkan na mga par kanang atbang ra kay ni nga to sa muang nga to sa Barili. Barili man mo unya ang kaning Bulkan Kanlaon kanang atbang rabot kay ni sa amua mo ng kung ato mi sa amua kita kayo ni. So dili ta maka video nga to karon, diri na ta sa one mag video reaction lang ta kay medyo layo man sad kung uli patag Barili para mag video ta. So diri na ta sa one maghimo na tag ng video reaction nang ta diri. Nabihaw yo. Ngilgi ka tanahon mga paroy. Murag wan ba? Kanang murag nang magtan-aw siguro ka nang ato sa actual ba? Murag siguro ka nang wala nay Ginoo siguro nga nagtan-aw siguro kay grabe mo gyud. Kalain tanahon na ni. Dili kay kausaran ni buto karong ana mapa di karong tuiga. Kapila na ni buto. So ang mataw nga to namo yung nga to karon purti na yung luoya kay gawas nga nang purti pa inita ang panahon karon nadaot pa inang pananom sa tungod sa kainit ay na mautanon nga to usban pa gyud tiwasan pa gyud sa bulkan nga ni buto sa sting paita minaot ta sa gobyerno na to nga ang kaning apektado sa ataga na nila ginabang. Labi na ning mga congressman nato karon nga pataka na lang himo-himo mga pamalaon nga para naikahatag og hinabang para makapamulitika. Inaot na nga ataga na nila ngadto.